Si Monsignor Maximino Boy Naron Jr., Vicar General sa Archdiocese sa Ozamis. Pag Ampo sa misyon, nining Tuig sa Missio Gentes. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dios, among mahigugmaong Amahan, imong gipadala ang imong anak sa kalibutan, aron pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan sa tanan, ngadtos mga makasasala, kabus, gilupigan, masakiton, ngadtos mga gitalikdan o gibisagdaan. Iyang gihalad ang iyang kinabuhi dito sa krus, alang kanamo. Og nabanhaw siya pag-usab, ngadto sa bag-ong kinabuhi, aron pagtubos kanamo, og mahiuli kami kanimo. Imong ipadala ang imong balaang espiritu ngadto sa mga apostoles, aron pagpadayon sa taha sa imong anak, ug pagiya sa tanan ngadto sa kaluwasan. Kami nagpasalamat kanimo, Amahan, sa pagdala kanamo gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. Pinaagi sa imong mahigugmaong plano, 5 kagatos ka mga katuigan na ang milabay, mga misyonero, miabot sa among kayutaan, aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Jesus imong anak, ngadto sa among katigulangan. Kadto naghimo ka namong imong katawhan og simbahan. Ang gasa sa pagtuo, naguban ka namo, lagbas sa kangitngit ug kahayag, mga kapildihan o kadaugan sa among kasaysayan, isip imong katawhan. Ang among pagtuo mo'y among tinuod nga iwag nga nagbanwag sa kangitngit. Bag-uha dinhi kanamo ang grasya sa imong espiritu, nga magdasig kanamo nga mosaksi ni Jesus imong anak, ngadto sa kalibutan nga gigunob sa kahakog, kapintas, inustisya, sakit ug pag-antos. Hinaot nga ang among pagtuo maghatod kanamo sa kahiusa isip imong mga anak, nga moatiman ug mopangga sa usag-usa. Hinaot nga ang balaang espiritu mogahom kanamo nga mahimong magsasangyaw sa maayong balita ngadto sa among kaigsuonan sa Asya ug sa tanang kanasuran. Gasahi kami og tiunay tinguha pagtabang sa uban nga mohangop sa pagtuo diha sa Ginoong Hesus, nga makaambit sa imong kamaya ug kinabuhi. Kinaot nga ang balaang inahan ang bituon sa ebanghelisasyon, nga gisangpit og pinanggang berhin sa kuta sa mga misamisnon, maguban kanamo og magampo alang kanamo, samtang kami magpakabuhi ug magpaambit sa among pagtuo ngadto sa uban. Hinaot nga ang among dili maparog nga gugma og debosyon kaniya, isip among pinanggang inahan, maghimo kanamong tinuod nga mga tinun-an ug mga saksi ni Jesus ngadto sa tanan, kanunayng andam nga ipadala ug masinugtanon sa bisan unsay isugo kanamo ni Jesus. Kini among gipangayo, pinaagi ni Hesukristo imong anak, kinsa nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.